Bandang alas 8 kagabi, nadakpan sa mga pulis sa Sasa Police Station sa gilusad ng bypass operation kauban-ubang unit sa PNP sa DCPO ang usa ka negosyante nga giila sa mga pulis nga si Hamza Mamusaka Landok, 42 anyos, residente sa Mudcado, Kadinggil, Marawi City. Gihimo ang operasyon sa Punad Street, Barangay Ang Liyongto, Davao City. Lakip sa nadakpan ang kauban ning ining estudyante nga giila sa mga pulis nga si Nashif Manalukon Hamza nga taga Lumbatan, Lanao del Sur. Nakuhaan og napalitan ang mga suspetsado og balor 2.5 million pesos sa gituhang shabu subay sa street market value. Nasignitan pa gyud kini og .380 nga pusil ug mga bala. Sa laing operasyon sa Sasa Police Station nadakpan sab sa drug bypass operation ang 35 anyos nga babay human magbaligya og gituhang shabu sa pusher buyer nga pulis. Giila sa mga pulis ang suspect nga si Aisel Nave Ramin taga Barangay Matina Pangi, Davao City. Nasignitan og napalitan ang suspect og balor 943,920 pesos sa gituhang shabu. Nasikop sab sa mga pulis sa Sasa Police Station ang online seller nga babay nga taga Federal 1, Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Giila sa mga pulis ang suspect nga si Zet Amarillo Sempron, 38 anyos. Nakuha og napalitan ng suspect og balor 7,684 pesos sa gituhang shabu. Bandang alas 8 kagabi, sikop sab sa drug bypass operation ang nagapayuhot og illegal nga droga. Giila sa mga pulis ang mga suspect nga sila Louie Cabrera, 29 anyos, taga Manila, og Norwin Gasper Villasis, 37 anyos, taga Iloilo City. Balor 5,508 pesos sa gituang shabu ang napalit og nasignit sa mga otoridad. Samtang nasignitan og napalitan sab og balor 19,176 pesos sa gituuhang shabu ang 52 anyos nga driver. Giila sa mga pulis ang suspect nga si Roel Diligencia Lopez, taga Doña Pilar sa Davao City. Ang pito ka mga dinakpan magatubang og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.